January 25, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapio nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.